Para mas mapahungtan ang seguridad ug makatabang sa kasulbaran sa mga krimen, nanawagan ang kapulisan sa mga negosyante nga mo-invest sa pagpalit ug pagbutang ug mga high-tech nga mga ekipo. Atong saran sa report ni Nico Sereno. Usa kini sa nahisgutan sa appearance sa City Director sa Mandaue City Police Office at tubangan sa City Council. Dungan sa pagpahibaw nila sa pagmeno sa crime statistics sa syudad. Nanawagan ang PNP sa mga tao muabag kanila aron mapabilin ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Sa mga negosyante, lakip sa giawhag sa PNP nga mo invest sa mga kagamitan. Sama sa mga CCTV nga kung mahimo ipa-upgrade para mas klaro ang kuha. To introduce new technologies, no? Ma-adapt na to sa new technologies. For example, kanang facial recognition na dapat ma-introduce na so that dali na ta makaila kung sa itong mga lisod, sa itong mga tao na o interest na to. Laing gipaabot sa PNP ang hangyo nila nga mapadali ang access sa mga pulis sa mga CCTVs kung mag-imbestigar sila. Awhag nila ipaagi kini sa konseho sa pag-amyendar sa ordinansa kabahin niini. Dakan mag-suporta but these delays could gamay nga delay magod sa criminal investigation would mean something, no? Dili na to magkuan but perhaps we will explore and revisit the ordinance kung siya ito pwede may move. I think you notice na sila gilista dito, recommendations. No? And we took note of that kung sa ilang recommendations and we will include that. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.